sa mga miadto sa Califest. Uy! Tanaw pang Elias daw. Yes. Gihisgutan naman nato di si Elias to ni Abi kay nag-viral sa iyang dance move Kaayo. na gisundog ni Rajuman Erin alias Waran. Pero mas ni baniog pag yun ang pangalan sa dihang midibisita gyud siya sa mga Dabawenyo kay taga kuan man din ni siya Rajuman Abi, taga Arakan, North okay. Cotabato. Nagbisita siya sa Califest. Kano sa ganini? Yes, kining Califest mga kasama March 8, 2025. So adlong Sabado. Inana. So dili lang to si Elias no, Kalumad Band. Katuman to diba yung kauban. Daghan po mga sikat nga mga performers ang nadito sama sa Q-Shay. Pero mas ni ano gyud si Elias no? no? Daghan kaayo. Gani saba po sa social media. Kay daghan kaayo ang na-excite, napoy nang hinayang, wala kaadto, inana. Napoy taga dito lang, dito dapit nga madunggan ang daw nila ang tingog ni Elias. Okay na daw to. Pagsikat gid ni Rajuman. Pero sama tong giingon ni kuan ba ni Rajuman dong tadi mga suko ni mga auntie no. Sa ganang gid nakagusto aning or kana ganing grabe yung ano kang Elias ba kaninang mga naay anak, naay bana. Lagi kang balik-balik dito. Tinako. Kanya ko masabtan nga gibilin gud ni iyang anak. Para lang gud makita kang Elias. Unta di lang nimo i-judge tino pero unta gibilin nimo sa maayong kamot. Tinuod. Ako graduan sa nga ang ato mga anak mga kasama no nga. Anak. Dili ang mga mutanaw sa concert. Inana or sa mga concert ng atuan diha. Siguraduhan nga inyong anak okay pud before mo magingaw-lingaw. Unya ang ano pud nga unsa to kanang ingnon daw nilang banom ato sa ko kay Elias kay kuan. Tingala ko yung mga ambot pud. Actually bana ba? Feeling na ko Rajuman Renz no ang hinungdan nga no. Nakoy nakita nga mga videos. Sige daw. Every time nga nay mo duol nga babae kay Elias mo atras siya. Dili kay na. Ano ba ya siya? Minyo. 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 Puto magganahan sila sa mood kay gentleman daw sa. Kuyawa, uy. Diba? Remember ka mga babae na hinuon ka kang amag dool-dool. Mga babae, may gitaris gada gid kayo nga mo. Katingalahan na to. Sana, musayaw gid sa katubangan. Mga auntie. Mga auntie.